Mauna ni ba? Asa ka nakabutang? Ying, naruhog tanaw ying ki. Ako abi diri oy. Naara ni diri general. Isa. Ang nakabutang diri general, gikan sa tuo nga gangaan, wala kang taga 30. 30. Nakabutang diri general, kailangan ka mo dangaw og ka 30 palabang sa kalsada. Ganawa ying. Kagagmay na kog kamot. Ikaw lang box. Para sa nara magtutuod mo. Asa mo ko manukat? Diri ay, Pila man? 30. Aw. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ying. Ay sagot. Oh, unsa man? Gigutom ka? Kanina ra. Nakoy panar eh. Asa man? Ako sang kuhaon. Imo mo nang ibutang sa bugan. Wala mo gud dalang bag. Ah, naplan ko ni. Uy, nagunsa man mo diha? Tanaw sa mapa. Tag-review mis mapa. Pila naman to. Nagkaon man tingali ni sila. Uy, ngaon no? Wala eh. Igutom gud ni. Nagdala ko pala man. Hurot na noon. General, may pangnangayon lang tampuki. Aw, ana na day na ha. Sakto ron daw puki. Uga pilong ka namo, dako-dako ni kagkaon. Aw, sige ha. Ako rin magkaon-kaon na ni. Hurot na nimo? Tukan di ka na puki. Unyag tukon ta mong duha. Ay sa, no man ang mugdangan ko tampuki. Kamul dangaw nga to. General, ikaw na lay dangaw. Maya sini mo kamot yung ay. Mao gani, ikaw na lay dangaw. 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 18 19. Ying. Naam ni tayo. Dangawa nagtiwas. Ako rin baktasan ay. Ayaw, kinahanglan gid na siya kumplituhon. Ako ra magtasan. Tom sa niyo sa kadangaw. Ayaw lagi. Basa pa man niya. Bag-o ba man dyan niyo? Sus, ang mga artist, ang mga animal, mga unsay, mga dagway. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Iwasan na diha, aron mahuman na ta. Naamay tayo mong kamot. Pagdali diha. Buwang na sa kami. 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ying! 30 na! Unya sa kay gilood ko. Awa Ying! Mauna na general. Parang may naamoy ako hindi maganda. Tae ni. Ano ginawa sa trapo box? Asa man ako itrapo? Sa imong naong? Ka-artist, ano mo ingay? Ikay ugawan. Sa baas din ninyo eh.